Uyay. Laisa. Nagkahurot naman akong lubi noon. Noon sa. Atong niaging si Mana diri ko. Daghagig bunga. Unya karon. Usa na lang kabuk nabilin. Nah, di gini maayo na. Laisa. Di ba naabot sulugoon? Oh, sakto si Jipoy. Ano Jipoy di ay? Jipoy! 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 Oh, sir! Asa man kay? Na ako diri, sir. Nagkuhan ko, sir, eh. Oh, Naglibog lagi kong saon ni paggurot ako, sir. Sus, dali sagod. unsa na mo na suguha, sir, god? Pagdali. Sir! Saan di na mo na isugo sa ako, sir? Nagunsam ni ka dito. Katong imong isugo sa ako, kapurting daghana. Oh no, gisugom ni ka di ay. Oh, At pa ato ba ganina ra kang gisugom? Ano atong kakahuma na mo? mao gani, sir. Kapurting daghana. Naglibog ko og saon ako pagguman. Napay ato ba? Di ba ato Unsa naging na, si sir? Mana dirita? Oh, Nya ang lubi pati daghanag bunga. Upat ka bulig. Unya karon nganong wa naman ay bunga. kanang imong gistorya sa ako, sir. Wasa ko kahibaw, ana. Dili kay nagsaka na. Dili, sir, oy. Naipliya ko ang biya ko ni mo biya. Ani na lang. Naamay lubi dito sa unahan, daghang itong bunga. Ako tong ipasaka nimo. Kay haron di ta maunhan sa kawatan. Oh, sige, sir. Kasi balik na to diri, wala na po ni lubi. Ug mao na imong sugo sa ako, sir. Ako na tumanon kay boss gud ka. Oh, sige. Tara, sunod Oh, ako. sige, sige, sige. Mao ni Jipoy. Pagdali, Asa pagdali ba po na, diha. sir? Kining lubi ang giingon nimo. O kani ba, sir? At sa pamilya yung lubi nga duha ko maglubi na to. Kining lubi ha, ako gini ipasaka nimo kay mauna na to tas kawatan na niyo daghan gyud ang bunga. O sige, sir. Og imo nyo na ipasaka sa ako, sir. Ay, sa- Sapon ko na. Nya, kanti ko ka kamusaka. O, ako lang bugsog, sir. Og imo nyo ipasaka. Paggunit ha kay wala ba ta insurance na mahog na ka diha. O sige, sir. Wala problema na ako, sir. Eh, Gi, kamaom ko gamay. sige na kay lamay kay kag butong. Itan, sir. Oy, puting kining taasa noon. Nga, di ko, sus, itan eh. Saan nyo ko pagsaka ning iha nga. Puting ning taasa. Sige, saan nyo na. Ngan, saan nyo ko ana ni. Di nyo ko kamamusak ka. Oh! Jipoy, kumusta naman na diha? Naunsa ni bata ah. Wa ko man kaabot sa babaw na araw man sa ubos. Dali sagod. Sam na, sir. Pwede pa pagkahinayan maglihok. Atong trabaho dito wapan sa kakahuman. Diri, ulti mo lubi di ka kasaka. Lami ra ba ta kay kaog butong? Unahan na tatas kawatan ana. Napay ato Jipoy. Pasaylo ako. Nga putbolo na tika. Ayaw po, ana, sir. Uy, maluoy po taon ka, sir. Luoy. Nga wa makita Ayaw, maluoy sir. nako. Ayaw, ana, sir. Lami kay kaog butong. Ayaw, sir. Unya di ka kamo musaka. Ayaw, ana, sir. Dili, Tipoy. Piyado ko. Pamilyado. Ayaw, ana, sir. Maluoy taon ka na ako, sir. Wa na iluloy rong panahon na. Ayaw, sir. Kay patay kay Pamilyado. kag lihok. Oh. Ay, siya, sir. No, di patay nga mulihok. Nge. Butangi.